Ako nahibaw nga dunay tao sa ako ay gusto. Kay ang pagpanambal kong gihimo iya daw sa demonyo. Pero ako haraki antos ang sige nilang pagbatikos. Basta sa Ginoo pagsalig ko takos. Naay panahon nga ang pagpanambal ako ang giundangan. Pero nangita yun o pamaagi ang gamhanan natong amahan. Iyag yun kong gitugahan sa pagpanambal sa katawhan. Sakit naway alipyo dunagyoy kaayuhan. Why sakit nga dili maayo kung kamo dunalay pagto kay ang amahan nga atong Ginoo may milagro pinaagi sa pagpanambal ko. Kamu may gibati sa sakit nga dugay nang way alipyo. Ako andam mo tambal sa sakit nga ginaproblema ninyo. Kung sa ako magpatambal mo, kung tagalang yun ko ninyo. O i-search sa Facebook, hindi bilyalos account ko. Why sakit nga dili maayo kung kamo dunalay pagto kay ang amahan nga atong Ginoo may milagro pinaagi sa pagpanambal ko. Ako nahibaw nga dunay tao sa ako ay gusto. Kay ang pagpanambal kong gihimo iya daw sa demonyo. Pero ako haraki antos ang sige nilang pagbatikos. Basta sa Ginoo pagsalig ko takos. Naay panahon nga ang pagpanambal ako ang giundangan. Pero nangita yun o pamaagi ang gamhanan natong amahan. Iyag yun kong gitugahan sa pagpanambal sa katawhan. Sakit naway alipyo dunagyoy kaayuhan. Why sakit nga dili maayo kung kamo dunalay pagto kay ang amahan nga atong Ginoo may milagro pinaagi sa pagpanambal ko. Kamu may gibati sa sakit nga dugay nang way alipyo. Ako andam mo tambal sa sakit nga ginaproblema ninyo. Kung sa ako magpatambal mo, kung tagalang yun ko ninyo. O i-search sa Facebook, hindi bilyalos account ko. Why sakit nga dili maayo kung kamo dunalay pagto kay ang amahan nga atong Ginoo may milagro pinaagi
sa pagpanambal ko. May usa ka albularyo, batang heler sa ilang baryo. Muampo siya kang Kristo, kay ang panambal niya pang Ginoo. Naayuban lagi kay masupakol, kay ang ingon lagi daw sa demonyo. Mao ka na gyud ang madunggan nimo sa mga taong di mo tuog albularyo. Kung kamo di nakalakaw o isaniban o engkanto, kung kamo gusto nga maayo sa batang hiler mo pag-ato, hingalan ang imong pagtuo nga hugot yun o maayo sa tumabig mahayag sa bangga del sur na Asia dito. Kung di kalakaw sure makalakaw ka, maulian ang sakit mong dugay na tanan nga sakit niya ang ngayon sa pinaan sa imong orasyon.